Kung wala mo, wala sad ko'y kusog. Sa kada problema sa akong kinabuhi, bisan unsa pa man kalisod, naay paraygon nga tingog nga hinungdan para magpadayon ko. Ang mga gagmay kamot na mukupot nako ug mga ngisi nga grabe ka inosente, ang pagsampit nila mama ug papa. Kining tanan nagpahinumdom nga dili ka pwedeng mosurrender. Kung wala mo, wala sad ko'y kusog. Ang atong mga anak sila ang suga sa ngit-ngit natong kinabuhi. Sa kakapoy ug problema silang naghatag natong kusog. Kanang tan-awon kanila nga ikaw ang superhero nila sa pagsampit nila kung mahadlok sila. Sakto na ni para ipadayon nato ang kadaadlaw. Bisan usahay kapoy na kayo ka. Matan-aw nimo sila ug makapangutana ka sa imong kaugalingon. Unsa man kung wala nako. Ug diha nimo mapangita ang kaisog nga kaingon kag nawala na. Kada pangandoy nimo nga dili lang para nimo kun dili para sad nila. Nga mahatag silag kinabuhi nga puno sa paglaom ug paghigugma. Mao na, bisan unsa pa kalisod, magpadayon ta. Kay siya kada singot nga matagak sa kada problema sila ang hinungdan kung nganong nagpadayon ta. Ikaw, unsa man ang imong hinungdan nganong nagpadayon ka. Mao na atong pasalamatan ang atong mga anak.